Okay, maing mudto na usab kanatutanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana punta mga higala, dili atong turmanon sa kahanginan si Unay, Cathy Kisis Unair, o ako lang gihapon kini mga higala inyong ubus galagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules. Unsa man tarong pitsaha? Pizza Jess na karon mga higala. Pistas bais. So happy fiesta mga higala no nga tuag mga kaigsuunan nga mga baisadon no. Niining mga orasa na-enjoy na mga higala nga to mga kaigsuunan sa bais sa ilahang pagsaulong sa fiesta no. Wala, perte ng busoga sa uban. Alas 12 pasado na ba yan? No? Sa ato pa, ang uban, wala, perte ng panugab mga higala. No? Ang uban, istorya-istorya na lang, enjoying themselves sa fiesta sa atong mahal nga patron sa Sabais, San Nicolas de Tolentino. Nahala, no? Maayong mudto na kanatuntanan mga higala. Kumusta na di ay? Noon niya, ato dahil nga timbayaon usab o maayong mudto, ang atoang mga kaparian din ha no din sa Bais no si Padre Nilo Torres o gingaman usab si ang akong barkada mahigala akong amigong pare si Padre Roman Sagon no si Powerful no mumanay among tinuganay mga higala Powerful no hala no may muto no gatanan nga mga baisanos kumusta naman ang hinaon ko nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Nahala no, arita mahigala sa atong Saint of the Day, of course. Sa ako nang gisulti mahigala nga to ang santo karon, walay lain kung dili si San Nicolas de Tolentino. Abay na mahigala kini si San Nicolas de Tolentino. Parinti ni siya sa mga Tolentino. Nakainom-dum mga higala nga naaman to'y kana ba nga kuan Arturo Tolentino man katong kuan sa una katong politiko bitaw sa una nga kuan katong politiko sa una nga kanang Tolentino no so karong adlaw mahigala ang ato nga santo karon bisag way nangutana si San Nicolas de Tolentino parente ni siya ni kanhi senador Arturo Tolentino. Abino, tinatawag kini si San Nicolas de Tolentino mahigala niya adtong tuig 1245 niya took his name from Saint Nicholas of Bari no kaya ang iyang mga ginikanan mahigala dugay man kaayong wala makaanak mahigala doon niya disaan sila nga kung manganak sila no ang ilang ihingalan sa ilang bata kuan sila ba kanang nanumpa sila nagdebosyon sila ni San Nicolas de Bari yung patron sa Siaton kana bitong gianggaan og Santa Claus no nga kung makaanak sila ang ilahang anak ilangalan og Nicolas na muna nga gitawag na siya og Nicolas of Tolentino kay nahimo man pud siyang obispo sa Tolentino no. At 18 he became a monk. In 1274 he was sent to Tolentino and then struggle between the Pope and the Emperor. He did his flock, the poor and the and the underprivileged no he is sent kanwata nahimo ni siyang matinabangon mga higala sa mga kabus no o gani na ilagid siya nga usa ka santos hangtod sa iyang kamatayon muna nga pagkamatay gyud ni San Nicolas nahimo lagi siyang obispo sa Tolentino nagitawag gihimo siyang San Nicolas de Tolentino. Ayan, no? Klaro? No, sana karong adlaw may higala ha. Atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan nga mao'y patron sa Bay City dinhi sa Negros Oriental si San Nicolas de Tolentino. Hala, no? Abay no, dunay gamay istorya.
gamay istorya itong Lunes manghigala dito mo gusto magite kay nagkuan ko kanang nagmeeting ko sa ako ang kuan kanang commission kay by the way karon di ay September 15 ug 16 doon ay seminar no so muna nga kuan kanang bitaw kuan kanang sa ngalaning nagpakuan ko nagpa-duplicate ko sa ako ang mga kuan kanang naman duplicate diha sa dapit sa may aldiya no naman ay duplikitan din na og mga yabi no so dito galingkod-lingkod ko dito nya may tapad na akong gulangon ng babae historiador pud siya tubag-tubag po ko niya istorya po ko kabalo na kanako nga historiador man sad ta to the point ka nangutana siya nako ingon din ko ningunta sa usap trabaho ni mo sir nako ko ma'am binuang ragod istorya ragod para malingaw ra bata ko kontraktor ma'am kontraktor ko tsamo ba kontraktor kay ka kanang unsa man ka kontraktor ko sa DPWH ma'am nang yan naglingi ng mga tao nako unsa man po imong gipang contract dong sir sa mga flood control ma'am Adlik ko katao ang mga tao naninglingi na nako itong mga tao dito kaya di ako bagod flood control na issue ko na ron pagka nanglingi sila nako adi bitaw ko medyo pare bitaw ko ma'am insya ikaw jud padre ako medyo na ko na higala nang dito ka na po ako ang kasiaw po ba sa dito ba ako mo sir ko kontraktor ko ma'am ba asa mo kaya kontraktor ko DPWH. Gusto mo pa yung mga project, sir? Ako ko, ma'am, kanang mga flood control project. Wali nang ingon ko ay kami jaw takin wala nakuan sila ba? Wala pug nakarelate sila ba niya ako nang ingnan nga. Pare bitaw ko, ma'am. Ikaw gyud padre. So inana may gala no ang atong pagtulunan karon nga kana bitaw kung ma-identify bitaw ka sa usa ka kuan kung ma-identify bitaw ka sa usa ka entity murag ang tan-aw niya nimo lahi na no kaya bagot pag ingon ako nga flood control projects more mas lang nakuyawan so siguro ingon pud siguro ana ang ato ang kanang pagka-Kristiyanos no nga ma-identified po tayo ni Jesus. Ano ba nga ba nga mura ba o kanang pinaagi sa buhat, pinaagi sa pinulungan, mura makalingi po ni mga tao nato. Okay, ng uutan po ng tawhanan. No? Sama na yun ako nga, blood control ako kunti. So, ingon na ana. No? So, muna yung mga patulunan dahil sa ako ang komedya nga istorya ba nga. We should be identified with something far more kanabitaw good. No, far more good and honorable ano nga dili ta ma-identified sa mga flood control projects kung dili ma-identified kita ni Jesus klaro okay no okay no unya arita sa atong saint of the day okay ang atong saint of the day karon si San Nicolas de Tolentino ari na ta mahigala sa atuang kining CBCP News no CBCP News ato may higala bagong obispo gidestino sa Diocese of Cotabato no siya mao si Bishop Charlie Enzon siya kanhi ang obispo sa Hulo no so bago na silang obispo may higala no unya Vatican News Pope Leo giduyugan ang daghang mga pamilya nga nanambong sa usa ka kasaulugan mahitungod sa pamilya no kay dito sa Vatican mahigala doon na may kalihukan na para sa pamilya ba dito gikuanan gid sila giunungan no giunungan gid sila sa talahurong Santo Papa si Pope Leo hala no madapalayon ta mahigala no kumusta naman mo mahigala no sa naman abido dako kuan kayo karon kanang makatawa ta sa atoa karon palibot no kay ang yadtong nakalabay mga adlaw katubitang sa impeachment ni Kuan
ni BP Sara daghan manggong mga nangaguol ato kay nganong wala madayon, no, daghang murag na nagbagulbul, lipay po gayo ang mga mga loyalist sa mga Duterte. Pero karon ang mga taga Duterte na po na nagbagulbul kaya nakuyawan sila. Ing ano man, bag-o naman ang kuan kanang bag-o na ang kinibitang Senate President, no? Bag-o naman. So may puruhan nga mura og madayon na pud yun ning kuan. Kinoon kini si Senate President Soto mukuan gini siya kanang mutahod gini siya sa desisyon sa Korte Suprema. Di ba na pwede kay independent body man na decide na gud ang Korte Suprema. Pero kung dunay mataho pag-usog nga kini bang impeachment complaint bag-o ba, may puruhang makalusot gyud Senado. May puruhan gyud tungod kay bag-o naman ang kanang kuan kining Senate President. So may puruhan nga murag may puruhan nga madayon gining impeachment trial ni kuan ni kining gitawag og BP Sara. Muna panagda sa uban, no ana, no. So wala pod ang mga taga Duterte na pod mo medyo nagbagulbol na pod gamay, no. Katong pagkataktak ni kuan ni Torre, lipay pod sila kay dako go kay kasuko sila ni Torre. Karon kay nataktak man, lipay na po sila. Karon kay nawala naman po si Chis Escudero at si Marcolita. Kuan po si Marcolita mahigala kay ang Senate President di ay naay katungod pag-appoint o kinsay naay mga chairmanship ba. So muna nga si Marcoli, si kuan na pod. Si Ping Lacson na pod ba nahimo na pod nga kanang Senate pro tempore o kana bitang sa Blue Ribbon Committee. Ano si Marcolita man unta to. Medyo kuan na pod sila gamay ingon niya, no? So daghang kayo mga kakuanan karon mahigala, no. Ako amon ko wala, although nga doon ako personal nga mga komentaryo sa mga politiko, pero I just keep it by myself kay kuan man ko taga radyo man ko basit dili na niya maminaw hinuon mo nako kay nganong bias kay ko sa mga Duterte, bias kay ko na dili wala ko ana. Na ako'y kaugalingon akong opinion, pero I just keep it by myself. No? Okay, klaro? Nahala, no? Padayon ta, rin na tama higala sa ato ang katikisim. No? Katikisim na tama higala. Doon yung mga pangutana. Padre, why are Catholics allowed to eat pork and drink wine? Ano man yung mga Katoliko nga kuanan ramani kanang gitugtan ramani pagkaon o karni, no nya mo inom pagyug vino. Well, anyway, doon naman goy Catholics, no, mamani akong nakita sa akong pag-research. Catholics are allowed to eat pork and drink wine because the New Testament abrogated the Mosaic dietary laws which prohibit these foods based on St. Peter's vision in the books of Acts chapter 10 verses 9 to 6. No, kay doon naman gimabasa sa basahon sa mga buhat sa Apostoles kapitulo 10 versikulo 9 sa 16 di ay 19 hangtod sa 16, no, sa may nasulat mga higala, no, nga kuan lagi kanang ang Ginoo miingon ba kini ingon man lagi ni si San Pedro kay pakanon lagi siya katong gigutom siya ba, yo do na ingon nga pagkaon din na nya ang ipakaon katong mga gipang dili, o katong mga langgam nga maunsa nato mga baboy na no, karne na ingon siya nga dili ko Ginoo kay wala ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Unya nitubag man ang tingog ikas langit, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan sa Dios. Sa ato pa ang Dios gyud may magbuot og unsay ipakaon. Karon kay sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 19 miingon man si Kristo ipakaon tanan. No, sa damo mo na gisulti ni San Pedro, no, sa ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan sa Dios. Sa ato pa katong katubitaw gitugutan sa Dios nga kanon, mura pa atong kanon kay may gihinluan.
karon mangutana unsa mang pagkauna sus kay tanan man. No, ingon man siya si Kristo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 19, pagsulti ni Jesus ini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Saan to pa walay kuan. Wala na dili kanon kay mo naman lagi na. O pagkaon ng tanan inom punta kay pagkaon raman gihapon ng bino. Pero moderate lang. Klaro? Sumunay pagtulunan nga gitudlo sa atong karon mo mga pangutana, no? Kaya na mag-iingon nga nung kami mga Katoliko kusog yung mga og karni inom pag yung bino. Ito pag na wala namang guna, no? Sa panahon pa ni Kristo sa buhi pa katong gigutom si San Pedro sa dili katong patay na si Kristo dai, no? Katong sa buhi pa si Kristo gipanguntahan siya sa medyo kanon. Ningon si Kristo, pwedeng kanon ang tanang pagkaon. No? Unya, sa patay na si Kristo, to ana sa langit, sa buhat sa mga apostoles, versikulo 9-16, gidugangan pag yun nga may tingog nga dadungog sa langit nga niingon nga giingnan si Pedro ba, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinduan sa Dios. No? Kay pakaon malagi sa kasi iyang vision ba, mukaon pakanon malagi siya niya. So hindi ko mukaon gidili ko na. Giingnan manon siya nga ayaw og kuan kanang isipa, no, nahugaw ang gihinluan sa Dios. Unya kana pong bino sa New Testament kini bitawng gitukod ni Kristo ba kining the new covenant in his last meal, iyam naghimo pa magani siyang bino, no, nikuha siya sa kalis, may pasalamat ug niini ug miingon, panginom kamo nga tanan gikan niini, gipainom magani hinuon niya ang bino, ay kini mao ang akong dugo, ingon ni ana, no? Sa ato pa drink moderately, no? Sumulang kitang Katoliko inom ra gyud ta, dili ta mo ingon mga mag-wild pud ta. Mag-wild pud ta kay mo man ay ginadili ka na maghubog-hubog, no? Ako dili gyud mahitabong mahubog ko, mahubog magani ko pagkakaron ba sa una mainom ako, pagkakaron di na mahitong mahubog kay di naman gyud ko mainom, mahubog ko pa na lang sa kana magkakaon kong ihalason nga medyo lubok o gamay. Pero kanang natural lagi yung gainom-inom ko, di man dyan kuminom, di na gani kuminom og soft drinks, kinilaging gulang na ta, naglikay na ta ba? Naglikay na ta, likay na. Kana dili na kay ta magpadugay og katulong, inom na ta, kaon na ta og utan, di na kay ta mukaon og daghang karning baboy, ana-ana naman. Kaya nga naman, galikay na lagi ta. Nya apil sa akong gilikayan kining pag-inom og soft drinks, nya apil na ang bino, pero alaod gyud ta. Pero kada adlaw kong gainom og bino kay kana day magmisa ko. No? Klaro? Bino din nila sa takutob. Din nila sa takutob ha. And then andun na day gamay akong idugang mahigala. Andun na mo samtang nagkaon ko ganyan ang buntag. Nagkaon ko sa Lunes. Murag nakadungog kog kabahin ako lagi kay nakabalo man silang katong ako ang kuan, katong akong gikanan, nagkaon ko dito, hilom-hilom ra po din taon ko, dapit sa amlan, murag nakabalo mo sila nga pari ko, so mana nga, kaya ko manggit po ko, nga pari ko. Murag kadung ko, murag something like nakayon sila nga, naabay mabasa sa Biblia, at pa nakasabot ko nga, there is some arguments dito, kabahin sa pagtulunan Ginoo ba. But anyway, akong tubag na ito, dili ang tanan nga pagtulunan ni Kristo, literal gyud nga mabasa nato sa Biblia. Doon na mga pagtulunan ni Kristo nga kana bang masabtan ta nato gikan sa Biblia, pero dili gyud literal. Ano, klaro ba? Sa pagtulunan nang kanang murag sa ato pa na murag dala na tanan, kana dayang giingon sa kuan. Mateo kapitulo 22 versikulo 37 hangtod sa 40. Higugmaa ang Dios sa tibuok mo kasing kasing o higugma ang imong isig katawo sama sa imong isig kaingon, sama sa imong kaugalingon. Kana isang pagtulon ana kuha na siya carried na natanan. So bisag wala pa mabasa sa Biblia panalitan maingon nga kanang imo bang tagdon ay imong isig kaingon o na ba giingon nga imong yung tagdon imong isig kaingon literal wala
Pero tungod sa gugma na to sa atong isig kaingon, makuha na siya. O panalitan na imong hulam nimo og bugas. So, naabay gibutang das Biblia nga pahulamon nimong bugas, pero ma-covered na siya sa pagtulunan. Sa to pa dili ko ka moingon nga naa pa sa Biblia, wala. Ang panaghigulay sa usa ka tawo, ang panaghigulay sa Dios, wala sa dili tanan nato mabasa sa Biblia, kung dili diha sa pagtulunan. Okay, doon na may mga kuan ba ya? Mga pagtulunan nga kanabang masabtan nato gikan sa Biblia, bisan kon wala nato mapanitan kana sa purgatorio, no? Wala may mabasa sa Biblia, pero masabtan nato na gikan sa Biblia kay kan man lagi kanang gitawag nato mianhi man si Kristo sa kalibutan aron pangluwas. Nga sa ato pa may puruhan nga dunag yoy lugar nga diin pwede ta makahinulsol aron maluwas ta. Ana ba? Ingon ni ana, no, minta ana ba Biblia dili. Dian si Kristo aron sa pagluwas ka nato. Sa to pa kung panalitan og mamatay ka, nya wala ka kahinulsol, no, dunay lugar nga diin ang imong kalag pwedeng adto mahinulsol. Asa man atos purgatorio. Dili kay doon naman gigiingon nga di gyud ka pwedeng makasulod og langit ug duna kay sala. Unya kay namatay man kang makakahinulsol. No, sa man na ron. Pero imo sala ginagmayra, madala ra ginulsol sa tupa. Pwede ra kag makahinulsol pa ka pinaagi sa purgatorio. No, pero wala mabasa nato sa purgatorio. Pero tungod kay matud palagi niani si Jesus kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron pagluwas niini. Ana, no mo na mga basiha, no na mga ingon ni anak. No, klaro? Ana, no? So, na, no? Kay mormong nakadungog ko ba? Naabay mabasa sa Biblia? Ana ba? So, dili ang tanan nga pagtulunan ni Kristo. Literal gidato mabasa gikan sa Biblia. Doon na mga pagtulunan nga masabtan na nato gikan sa Biblia. Murag, kita na lang po kay kamaong mosabot ba? Kita rin mosabot. Kay murag, ayun, pala sa gaya ng pagtulunan sa Katoliko nga kuan, kanang purgatorio. Okay, simba ko ba? Uy, mantamay, kada oras na hinulsol, simba ko ba mamatay tagkalit na wata ka hinulsol. Di ka kasulod sa langit, anak, kaya naman imong naamang kasala, wala ka hinulsol. Pero may puruhan na dili. Kay moagi, atora ka, tagaan kang chance ka mo hinulsol dito sa purgatorio. Nabi mabasa na? Wala. No, pero, masabdan na nato gikan sa Biblia. Klaro? Hala, no? Di na lang sa takuto. Ako na gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo, ug manalangin ka nato ang Dios ng kagawas na namahan, Anak, Espiritu Santo, Gunung, Pilipinas.